Karong bulan sa Agosto, ana sa duha hangtod tulo ka bagyo ang posibleng mamugna o mosulod sa Philippine Area of Responsibility sumala sa pag-asa. Sa naandang track, dunay tsansang maglandfall o muigo ang bagyo sa northern portion sa Luzon. Pero posible gyapon nga mag-recurve o mulihis ang direksyon palayo sa nasod. Apan, maglandfall man o dili, posibleng birahon o pakusgon sa bagyo ang hangin nga bagat busag ipaabot gyapon ng mga pag-ulan. Hinuon sa karon, walay pagdaot sa panahon og mihinay ang habagat ug wala kini epekto sa nasod. Ridge sa high pressure area mi patigbabaw sa nasod apan dunay tsansa sa localized thunderstorm sa pipila ka lugar. Base sa datos sa Metro Weather, posible ang ulan sa Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Barm ug Soxargen. Dunay kusog nga ulan nga posible magpabaha o magparesulta sa landslide. Busa mag-amping kanunay mga kapuso.